Sagad sa kanhi mga Binilanggo, maglisod pagpangita o panginabuhian o trabaho human sa ilang paggawa sa jail facility. Apan ang mga person deprived of liberty kung PDL, kung inmates, mga Binilanggo, sa Lapu-lapu City Jail, may kahigayon na makatrabaho. Pinagis pag-abag sa locator sa MEPS 1, kinsa mihatag usab og training sa pipila ka mga kanhi Binilanggo. Ano ang RTV Presents ni Luan Mirondino. Sa unang tanaw, daw misulod ka sa usa ka pabrika sa mga circular saw blade. Dinhi gipahimutang ang brazing section sa pabrika o ang pagtaod og ngipon sa circular saw blade nga mamahimo unyang metal cutter, wood cutter o grass cutter. Hitsa sa tanang kagamitan og uniforme ang tanang mga trabahante dinhi. Apan kabahin di ay kini sa compound sa Lapu-lapu City Jail nga tuyong gipabarog pinaagi sa abag sa usa ka locator sa MEPS 1 nga nakig-alayon sa Bureau of Jail Management and Penology kun BJMP alang sa livelihood program sa mga PDL kun persons deprived of liberty o mga Binilanggo. Ang mga trabahante pulos mga inmates. Hinuon may usa ka kawani sa naasoy kompanya nga mo supervise sa ilang mga trabaho. Gipasabot sa warden sa Lapu-lapu City Jail nga sa kapin 2,000 ka mga inmates, 110 lang ka mga trabahante ang gikinahanglan sa naasoy kompanya. Busa gisiguro nila ang pagpili niadtong mga PDL nga nagpakita og maayong record samtang nagserbisyo sa bilangguan. So nakakatulong yung problema natin dito sa tinatawag na idleness ay naiibsan. May ginagawa talaga sila araw-araw. At the same time, kumikita. Tuduan makamaora man dayon na kada area nila na sila leader. 2009, nasugdan ang livelihood program nga nagsugod lang sa upat ka mga trabahante. Sa paglabay sa panahon, nakita sa tagiya sa kompanya nga epektibo ang maong programa, busa inanay niyang gipadak-an ang pabrika sulod mismo sa Lapu-lapu City Jail. Gipasigarbo sa BJMP nga gawas nga kini ang labing dakong livelihood program alang sa mga Binilanggo, kini usab ang matawag nga sustainable tungod kay sigurado man nga sa paggawas nila sa bilangguan, aduna sila'y mapaabot nga trabaho. Usually, the inmate is the repeating, going back to crime and then going back to jail again. So I don't want to eat again. So I want to change something like the style. So as much as possible, I want to give them a second chance, and then they change the attitude. Especially now, the President Duterte is very strict in the drugs. So they really want to change. So we will accept for that. Usa sa mga PDL nga nagtrabaho dinhi ang usa ka 40 anyos nga taguon nato sa Pangangdani. 8 ka buwan human siya masulod sa bilangguan tungod sa kasong murder niadtong 2010. Usa siya sa mga napiling mo trabaho sa pabrika nga nagsugod lang isip grinding operator apan karon usa na siya sa mga trainer. Alang kang Dani, dili man tuod ingon ni ana kadako ang suhulan nga iyang nadawat sa maong pabrika apan nakatigom-tigom ra usab siya pinaagi niini. Kana siya nga riyet ma'am sa amo sitwasyon diri sa sud. Takon sa ganang tabang namo kaysa magpaabot mi sawa. Kay bisag ginagmay siya pero matigom nimo dako naman. Makapalit na mig sabon, kapalit na mig sudan, ana paninglanon. Sama namong kay kargado diri namo narabaw man wa may dalaw. Malaumon siya nga sa iya unyang paggawa sa bilangguan. Makatrabaho na gayud siya sa pabrika mismo sa kompanya sulod sa MEPS 1. Ako alang ng experience diri kay bawo naman gid ko sa kuan salig ko sa akong kagalingon kanang dako ikaw tsansa nga makasod dito kung itugot kay gayunan niya makagawas ko diri. Mori na isa mo daw yung paabot ma'am nga kung malaya ako pohon sa makasuportan sa atong pamilya ana. Giangkon mismo sa pangu sa Welfare and Development Section sa BJMP 7 nga sa pagkakaron adunay kakuwangan sa aftercare program alang sa mga Binilanggo ilabi na sa ilang paglaya. Walay nahipos nga statistics ang BJMP 7 kung pila sa mga laya ang nakatrabaho. Dunay mga cooperation siguro mo top nga line agencies nga dunay monitoring kanang gitawag na tug aftercare program. So dunay organization nga mo aron ta makahibalo og how effective or pila ka inmate nga nausab ang ilang kinabuhi nga gikan sa atong pag-train nila sa ilang skills ug sa
sa pagtrabaho sa sud nga doon na ba'y kaugmaon nga nahikap nila paggawas na nila sa kwan. So actually wala tay record so far. Unta sa gobyerno ang pagpasiugda og mga sustainable livelihood program alang sa mga binilanggo aron maandam sila sa ilang subling pagbalik sa katilingban isip mga nabag-o. Apan subo palandungon nga dako pa ang kakuwangan niini. Uban ni Rinante Quiñones, ako si Luan Merondina og kini ang akong short dokyo.